Anda guys, mo ni problema ug unsaan ni namo pag budget. Ag mga on, 14 man mi dari ka buki. Dila may nangabot lagi kay nakakita man nga aso-aso nagamang abo. Yes. Hinaji ring kay ma ligid ring sayang. Hi guys, kanang nauli na migikan sa kuan. Kanang ay merkado unja. Diyan na mis office. Unja kay nagbaon man mig katong naay. Natutong gibaon yo kanton ba to? Pansit. Pansit kanton unja kanang among lutuon dari jawa man mi kadagal diro kay kabagod na mi kanagdapa mig trapal. Dapat tagbanig. Mga mig kaldiro des ila maringti. Unja. Ikaw ayo kay maawaw ko. Ikaw ra ay bitaw ng Madam P bitaw na nimo. Yung ari pa doon ilang bahay kay ngam lagi mi kaldiro bahala ra gamay kay magluto mig pansit kanton kay naa may slice bird. Slice bread. Mao din ang ingon sa gamay pa ko imbis kay slice bird man jagang maingon. Anja hapit na sila ha mga mi kaldiro. Adjog pa huamon mi daan ni kaldiro. Bitaw. Nari mi sa tubang. Ayo! Mareng! Maring te! Kanang na itodos mayor ni mo maring. Sa may todo ninja. Ikaw ra ingon yor kay ma oh kayor. Ha, sa may todo. Tingog yor. Ano ka sa yung todo? Oh. Nagtrabaho niya ang bahay. Talaga yung ronti. Kuan. Maring onas mayor na ako nito Sa ni imo mo. todo nimo mayor. Kaldiro? Ako kaliro. Timolay ka lang. Yasa man yung Nakadungog ka nagingon ni dugma mo kaliro. Yasa nimo kaldiro. Namihimuon. Wala na mo kaldiro si idolo. Dam dam nito may kaldiro. Ginoo ko. Ni kada maring kay kananay. Makalimot migda. Dapat ka bitaon ra ba niyang bahay Ginoo ko. Man lami mangani. Buhat Uy, ano ba ni? Kaya naghimog tabas halang. Kay buhat kaldiro ha. Arang magkuag tabanag ni Jumaring. Kanisa. Sige, salamat naman daan. Ano itong hugasan? Di lagi na mga buslutan. Light ipod maring. Lighter ko na pa. Mga bagag na akong gadget. Huwag pagkaldiro, pati lighter. Kuan pa Kaya mo sila kuha na, saan na? Igol. Madyo ka ni kay buutan po ni Smaring Pigi. Pahugamin na, wow, kaniingan ganina. Di mayur po, nagpaingan, di purutingod. Adun nga naman na midaan na ito nagsabot-sabot. Madagang salamat kadyo ni Maring Pigi nga supportive kadyo di ama pag kasi nagpadyon sa among dungagan kay Karabi ni among silingan kabuutan kadyo. Tabangan pag kasi may haling, ida pag kasi kaldiro. Kaldiro way hinlo. Sige pahawan pag kasi may kuspuro. Ay kuskus Ginoo ko ning kaldiro ha way hinlo. Oh, Maring dagang salamat ring. Ang nagawan. Mahurot mga kadlit. Di. Puta ka kabayad ka mahal ra ba ng puspuruha di ra ba na basta-basta. Gikan para ba? Yan gikan para ba siguro sa Texas. Abi sa. Abi? Grigo. Grigo malaghihinganin ko. Water resistant safety match. Garabing lajuha de pinigikan pamninig agusan. Di mo de pinitaga dinhi. Aga mo man color drop mo ihalin. Uy batasan is mayor. Takpan kay nga siguro guway mata. Amina. Wala. Di mo para musika kay Dabong. Wa na gatang color drop yor. Imo lang giahat yor. Yate maapil tanan. Madana ni ring. Ano ring ako kadlit ring. Adyo ka balaka na imong puspuro kay ug mahurot ni. Di ug mahurot ni atin ning ordiran kay nagikan para sa agusan. Magallanes Agusan del Norte. Na Grigo. Magallanes Agusan del Norte. Grigo. Lazo orbital lagi ordiran. Ari ko sa tabunan. Koni. Ari bahay ninyo ka hangin. Tabang mo dali ariba karon maghalit na. Gamay ra nang lukadja nabuhi ka ba? Kahoy oh, daos mo gani. Nakawa. Aso. Ari bahay. Wala ba ani? Adyo mo katakatawa diha. Kay di man may maghaling dani. Daw kasi ka. Di lagi musika kay ra magkuabhos ang ilong. Ginawa na paw. Parang ulit na lang bitang mo sila na. Silaob. Sa mga tagitay dan. Sige na di lang. Hating dani nga tang abuhan daan yung kananay man. Reng, ara maring bayaran ring imong kuan ring. Water resistant.
Water resistant Grigo. Kanang, patang. Nah, paano? Dumaliki. Tabuni. Butang mo nga ana ron sila Ang siga naman di ay. Siga na lagi ring. Nagkasalamat dari imong kuan ring. Di man ni basta-basta. Ako nakatay na. Hinaji kay jag masunog ang atong bansyon. Maringar daghan naman ang imong lukay. Hala lagi ni sila ub na lagi. Kani mga lakihan di mo ani dani mo pag ani darig dani nag-aso. Labos kamulo na madaring panday na dukdukan pa doon ang kamot. Oh, wa gid marhe nakasamad-samad mi. Jana karon wa magani mag-ingon na dani. Di na may daari mabuntas dari sa among kuan kay na may supportive nga silingan pahuwa mo kaldero. Kaldero. Sagwa-sagwa. Sagwa jo. Og ako dana kay di nam na hujupon harang ginhawaan dako umpog buhang ilo. Relax ra. Bukan na po natin mga ilong. Relax hill ra ngani Kini mga ilong natong ilong og mga wison. Mahabag man sa kada maring te, sige hujup. Mga silingan. Kita garing ni aso nangarhin na tanaw patanaw mo na na. Oh. Mare ang mga bisita oh. Oh. Grabe nagana. Kita pa sa ilang mga bata. Diyan karon patanawon mo na sang handa mo ni ang lutuon karon diyan saan kanina pagbahin-bahin para maigo ni namo dari ta. Aron makaibaw mo kun sa lutuon karon. Diga daghana ka jud mga laki pa jud kana man Laki. Na ba maigo baka po na maurin to ni ang Ada ipakaw gila si nila. Maigo. Ulo ra gud kadyo kalaki mi. Nga pansit kanton. Saan naman na ako pagbahin-bahin? Sila takapot sa duha, tulo, upat, lima, enam, pito, walo, siyam, napu, 11, 12, 13, ika-14 ko. Saan naman ito magbahin yung tulo ka buok? Uy, kanton. Agpangit ha. Saan naman ito pagbahin daan eh. Maila man yung din gluto. tanawon ra. Aga nang uban tag sakot sarang sabaw. Sa kawa man sabaw kay kanton man. Sabaw. Maring tabangin ko na rin maring kay ikaw man di inahan sa panimay. Saan ni nato pag-budget 14 ka ba mo kaon. Kuara mo gud na. Kare lingkod Sa doon daan ni ko man na tagluto dana. Oh. Tagura ka lugas. Duha ka lugat. Ano man galing ba makatila og lami nga inana biban sa tiyon. Pwede na mo ng lami. Kami dito rin bukid guys. Okay, og Lami na gadid ni para namo. Da guys mo ni problema ug unsaan ni namo pag budget. Ag mga on 14 man mi dari ka bukay. Dami na ngabot lagi kay nakakita man nga aso-aso nagamang abo. Ya, ngabot. Ngalak gira ba kada? Mga ulit tawo ra ba ni na? Oh. Oh. Ha? Oh. Kaya tayo Unsa ang problema dani lagi? Aw sa ihatag nito dawata na raman ninyo guys saan ta mga pamantay sapi wa pa may mamiso. mo na kapalit tag daghan no, pa mo kay sweldo. Diyan nagnanay sweldo kay magpalitag daghang pansit kanton. Oh, lami din bitaw na. Mao lagi. Katawa may pero nag-oo na ni. Ano man na siya? Ano na siya? Ganda lang lagi siya. Ma, kujapan ba ka diha? Hindi sila na ipagawa na. Nagawas na. Awag mga naong guys, gangising-ngisi laman may pero nag-oo na migan sa ni pag budget yung makaigo ba na namang tanan. Pero bahala na, balagtag sa kahungit. Dareng, luto na ba katang ininit? Ah, maluto ba ininit? Bukaw na ba ring? Grabe katang bisita gana. Madyo pa munawan ni mga tawhanan ni. Iba ang budget na kami natin ni mga budget kakita sila din na nagput-put dan. Panon pag pangarhi. Wala man gadget pero magdrabi sa kabuok lipak isugnod. Arhira man dari nang mual na magnani, humot na baga mang giluto. Na, pistola di ano pinangabot mo to. Nagarabag sako. Na, sa akin naman yung natin pagpakaon na niyo. Mareng! Ah, Ginoo ko ning Ibukaw na! Bukaw na itong inini. Kikik, utas na! Ano? Jangan kan makanan ni magluto. Luto ba na? Paray dulo rin nga.
Narabay itom-itom nang lupad. Na rin. Dahil siguro na. Plato sa palihog ni Jo. Oy! Bali-bali alaman ring kay rong kuan rong tama kan ring. Wa batambaws kon bat. Mo na laman itambaws panaguok. Mang nanay. Si Madam Te. Inahan nga may nagpangos. Inahan sa kanunay panabang na mo dari. Mong silingan. Nauna ang dagahon ay. Silingan na mo dari sa opisina. Di aliwang nag-injong paan. Injong manggipuhag taklob. Ate na. Nyati na. Ano na? Kawat ang haunan. Abuga sa. So. Labis nanay. Ay. Sunod. Pat dyan na rin yung kadyo. Hala magsugba na ba talaga sa floor? Kaya na naman tayo abukan. Tibok baboy. Puhon. Tibig maluoy ginuog makapalit tag baboy. Toy amo dito daghan wa pa gagmay pa. Pangkulong pa. Matingnis maring pidid matik-matik jada. Pinakakuang. Jabo pa yun. Ese. Hinaji ring kay ma ligid ring sayang. Kuha nga gumabit. Kuha na yung kumpitay kay sayang ma. Kuha katong budget na na. Nyati na katong budget na na ma. Ano sa kada pino? Bakit tinuko na kay sayang? Sayang. Hawit. Masagi kamot. Kinang lalo. Tapa ring. Nagbitay. Magsilbig din natin lukon kay gabahan tara ng grasya. Magsilbig din tilukon. Tana, pwede na na. Tana kay ito na sa kulon. Ate pag kayo ba ni? 6, 7, 8, 10. Napo, tanawara. Pila na dir, pila na. Pero gamang mga bisita dari mga butsukoy, sus kinuko. Ako magwatra ko dari og dinuhan kay daghan may assistant lisod pagka daghay kamot basig masagula na hinog og mo. Wala. Kamura na kamo manjoy ka na nay mga anada na mga kukiri man kamura na mga labi na nis mayor. Kukiri man kani mananda ni. Kikiri man te. Kumbati mo diha kay daghay naghuwat. Kalangan na ninyo ha kay naghuwat ko dari. Maramit. Ha. Pagpalaman na dyan, kaya ako magtubot nila ba? Oh, sige maring. Yan na nagpalamanas mayor. Ako'y magtubot. Karon mag-angay dyan na ning mga bisita way mahay. Engkeb. Be. La, hani man na mo na ni distribute na. Lingko dari kuan. Oy, mangluhod man, nangluhod. Ano ba to? Sige dilaman to si Jagay, balik na to si Jagay. Kisa may una. Kaunakin. Kay gamay raman lagi. Sao ba ning ginagmara man ning ato? Wow lagi. Kay baw ka dining nay COVID. Nay gagmay. Bakit siya? Tagdala niya. Ewa. Nag-offer kay sobra. Ano sa ka di apa? Napay si Kanbat. Agiza po do. Agiza na way giza. Engkeb. Ang kana. Oy, akin natagak sayang tilay. Balik. Balik. Kisa man to kinaunan gani ah. Akil. Kisa man tayo kaduha. Balik. Ras, madu na naman eh. Maju na naman eh. Bang krisis lagi. Dali ah. Ibang krisis. Crazy lagi. Last aron di makwan. Aron di maitot. Anay, gaangay. Bahala gamay. Basta kay angay. Very good. Daghang salamat jud kadto. Ipawahi. Alang luod di apa man day maring. Wa man paingkiba. Kasang inahan. Wa man paingkiba. Kayo naman. Watso mo na kay napay second batch. Tolak niya. Dakang pasalamat na dani amo silingan kay guani di gadyo may makabudget atong kuan nga gamay ra man gadyo to. Kudo laging krisis lagi maring. Lagi, madal man tang na mo donate sa atong snack sunod. Hindi na sa mag-ingkib. Bakit na mo? Duha na magila ko pinuipon. Marat na magila. Kanbats na maring. Kanbats. Ipawahi na lang magtagbay. Yan dyan na ta. Unahan sa ning bisita.
Ma'am ni sikan bat. Second batch na ni. Di sana na sikan bat kay ingkip-ingkip pag hapon eh. Oy, pagyot-yot. Pagyot-yot. Oy, paghili kay madyabuan na bilain. Krisis ka lagi. Isa na po ka lang. Nakalatag snack kay. Dagkagin ka ding. Magansi ka ding. Gansi ka. Daka ding. Paspasi kay. Paspasi ka sa sunod. Di na ni. Ingkip-ingkip. Oh, tagsanod sa kaputos na ni. May nanay mo donate. Pasensya na mo. Kaysa mo. Maring, pag ginawa sa food drink kay margi paspasan na ni mo kung itring kasi mga tuk ana wara batay soft drink. Wara batay soft drink. O ginoo ko. Madyo laman ka nakakaunta ng babo. Bahala ka, may batan. Na angay, oh. Apa? Dapat apa? Pabigitan lang. Aray, sakit. Hindi kumatayo mo na, Deng. Deng, gimana deng kay? Kene, ipalabo na nis bata. Kay bata pa man. Hala dawating. Para imo ano na, Deng. Kasi sana yun, Deng. Kay moro ko din na. Ano ilang nakapon, Deng. Wala. Ay! Uy, damat na lagi katong facilitator. Loy, oy, pakana na yung pas. Mayor. Tagay ni facilitator mayor kay na nakadamag-damag na. Kanta sana